kuranan oy. Kari may kae. Syaro. Okay, good morning mga biyahero. Kamu masaang man yung lugar sa mga lapit sa may Orhelio. Inyong budget, bakuan nyo kayo, paniyutog, gutom kayo. Mong lami kayo ba? Sulit. Aray mo diri sa Leons. Shumayan. Yes. Ang mga special guests, karong adlaw, ang mga beautiful ladies from Suzuki at Cebu North. Ang ato ang main event, ang atong main attraction, yes. Naka-jockey co-host may kayo Kayo. sa kanjinalayan. So, gikan mi og Mandawi, amo gyud gito yung ano ganin para mukaon na nila lamian nga siomay, yes. Sige daw. Sample daw. Bebe, Kung wala akong nahatag din yung masumay. gilang, hurot na. Basta libre. So, inikaon mo, langan nga gloves. Puso. Og siomay. Yes. Kaon nyo dire, nyo galimti ang limonsito. Diba, Joy? Mga co-host. Doon sa may nyo ikasulti sa inyo ang mga... Ay, gumit, maulaw. Ansa? Diba, Jay? Dive ta dire. Init kayo. Para na yung mga in-depth nga description ba? Mimit yun kayo. Ang halang. Unod yun na, dili karton. Dili showming. Showmay. Dagang gini yung tao din mga biyero, mga estudantes, ka Southeastern. O sa uban pa mga eskwelahan nga naadol na imutang diri sa Lions, Shumayan, diri sa Orhelio. We are here right now sa atong mga friends no from Southeastern. Miga, anong ganahan jud mo mukaon diri miga? Ha? Dami ilang show may ilang sauce. Wow, mas lami pa sa inyong love life. Mas dami jud. Mas dami. Salamat. Nagudto daghang kay tao, labi nagudto karon sa unyang hapon daghang kay tao ga-waiting na tanan tungod sa siomay. Yeah. Itong special features sa siomay diri sa Orhelio. Dito. So, mabili nga drop by kaon lami kayo mga biyero. Barato na lamian pa. Bye.